Sa pito ka masamang sa Talisay City, sa Barangay Poblasyon makita ang labing karaan o unang minteryo diin giingong mga Hapon ang unang nalubong sa lugar. A report ni Femari Dumabong. Sa Barangay Poblasyon, nagtapad lang ang duha ka pampublikong minteryo ug usa ka pribadong samang. Unya nagsunod usab ang mga pampublikong minteryo sa Barangay Kansuhong ug Barangay Tangki. Anapaw sa mga pribadong sementeryo sa ubang mga barangay. Apan kay bao ba mo, ngang labing unang lubnganan sa dakbayan sa Talisay, mao kining gitawag nga Roman Catholic Cemetery sa poblasyon. Mato nila ni Elmer ug Alan nga mag-agaw nga sepulturero sa maong samang ug gitudlo sa Santa Teresa de Avila Parish nga caretaker. Ngang ilang lolo nga si Benedicto Abiliana ang usa sa mga unang caretaker sa sementeryo. Saysay nila nga ang lugar na himo ng lubnganan sa napatay sa mga Hapon niadtong 1800s. Kanila gyud siya. Mao among namatanog sa atong among istorya sa among apuhan rin nga nagdadi rin. Wa man nila kay wa pa man ang tangke. Ani dunggon ni unahan ani hakot ni sila mga butang. Nya amot og siya ka katinuod kay katok ng mga kutay gikan dito sa barko nila diha sa Hapon. Di na man yung kabalik dito hakot. Usa ra jud hakot. Iguman ilan na ko ano na. Ilang murag ilang patyon ba. Para dili may babaw kung sa ilang gibilin. Ug matod pa ang labing unang tinarong nga gilubong dinhi mao si Teodoro Bilyeza sa tuig 1934. Ang pantyon sa pamilyang Bilyeza gihimo usab nga altar diin mo pahigayon og santos nga misa ang mga pari. Dali kining makita kay naara kini sa tunga-tunga sa sementeryo. Mga Bilyeza jay gaon nagpantyon ni kakuan. Ila din gi kuan nga kuan ila din natay na titulo gi kuan mas bari. Laing makakuha sa atensyon sa mga maduaw mao kining pantyon nga adunay estatwa o gulagway sa babayi. Siya mao si Cirela Rosales nga namatay sa edad nga 25 anyos niadtong December 1945. Ang maong estatwa nahimong istorya sa katingad-an sa lugar. Muna og ko na mo sa mapuhan. Kay gagmay pa mi nagsurahan mi niya. Muna og ko no. Ang kanang monumento? Oo. Muna og na. Kana mga alas 12 ugto, kana sa mga alas 12 gabi. Muna og ko na. Malay ko sa mapuhan sad. Kaya nga naman mawala na siya diha. Ni mo muna og siya pag na siya pang kuan bang anong nagkuan kay ang istorya ko na naghikog no. Naghikog oh. Naghikog siya. Sa death registration book sa Santa Teresa de Avila Parish niadtong 1945 lang sila nagsugod og record sa mga nalubong o napahigayunan og funeral mass. Usa na niini ang Kang Rosales, diin si Venerable Archbishop Chufilo Kamumot pa ang kura paroko sa simbahan. Nagkadayaman ang istorya sa sinugdanan sa saka minteryo. Apan alang sa kadaghanan mahinungdanon nga mahatagan og disenteng lubong ang mga mitaliwan sa laing kalibutan. Ug ang kanunay nga paghandom kanila pinaagi sa mga pag-ampo. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak!